guys. Karong adlaw guys, maoy lumba sa mga sakayan. Ari pagaymuan sa may suba guys. O gani do na nagsingabot nga mga sakyanan. Usa ni sa participants guys. Diretso ni aring may suba padong sa may tulay, diretso sa ibabaw ngadto sa Kansibaw. Mao ni adlaw karon sa ilang lumba guys atong pagasaksihan og manghinaot nga daghan kaayong mo saksi mo tan-aw sa maong event. Mao ni sitwasyon sa may suba ron guys atong makita. Tubo na kayong bunbon ani guys gumikan sa habagat ni atong bagyo nga Christine. Niabot na gyud tunga guys sa may suba. Og pila na lang do pa maabot ang pikas tampi guys. Ato ni makita unja guys ang bibo kan ni unjang udto tingali ni. A few moments later. Dinhi guys, nag-anam-anam na ang mga tao pag-abot guys sa nagadaiyang grupo sa mga mananagat. Supportive sab agilahang mga kapunungan ani guys sa lungsod sa Valencia. Along the coastal area rani guys. Dunay nang nangabot. Daghan ang mga pambot nangabot ani guys. Bunda? Murag na sakit daw. Gamay lagi sa pagpugno. Taktan pa sa Ginoo pare. Panau
Kay Roblox na ang allergic na kay Roblox. Allergic ko. Ano? Na kay Roblox. Kami Junior kay nag-join me. Siya kay kitang usa nga si kapatay ko nang join ako niya. Kwansa. Siya may uma ba? Adil, natin sa mo ba? Lag mo ba? Ano sa mado? Ay, sandil. Uy, sandil uma. Dan Maniko. Sa amo ang patsuyan kan maniko guys. Daghan po nagpakuda ani ang mga tagi barangay. Nakita ka nato din ang BHW nga si Myra. Nagkadaghan-daghan jud mi ani guys nga mga taga kan maniko, nag-usap po mi ani guys. Ani atol pud ang kan maniko sa rumba sa mga buusay. Dinhi guys, kipalutaw na ang mga entrante guys sa pagwapahay sa mga sakayan ani. Pitura ka sakayan ang nangapil. Ambot og unsay rason sa uban nga wa man mo apil basta kay pitura ni sila kabuok. Gabay ng biring ani guys, wa na butang barangay number ang timaan ni ini. Humana kuan timer, so nagpalutan na lang sila padong dito sa judges. Kaya ang judge good ani murag ato mas ibabaw. Diri lang sila nag-decorate. Ato makita ang ilahang mga view guys. Ang uban ani gipang kapoy. Ang uban ani way pamahaw. Ang uban po ni gipang gutom na kay wa ko no mamahaw lagi matud pa. Daghan pong vlogger ani guys. Tagbuay lang may mga vloggers ani. Lagool mi guys kay taliuwan. Dunay mga dagom. Nagampo lang ko sa hilom nga dili enta mo uwan, dili mo bunok ang makusog nga ulan kay bisig mo baha. Narabi dahang tao aning suba karon, na taas kayo ang posibilidad guys nga may ulan kay ang atong kalangitan gadaguman. Mo ni ang kan maniko. Pasensya na mo guys kung dili ko makahatag ninyo og kinsay nakadaog kay ato man is ibabaw gud guys dito sa uluhan. Ato ni sa may ibabaw dapat sa may kansibaw guys ang hukom jud ani. Din aning dapita raman ang nagdecoration kay lugar man kaadyo ani pero ang tinuod jud adto jud mag-judge dito sa ibabaw. Mo na nga atong atangan guys og kinsa joy makadaog. So pinaagi aning video guys akong tapuson ning maong pagpasilip ninyo guys. Atong atangan o kinsay nakadaog sa maong bugsay. O ako mo yun guys. Bye bye.